morning guys, majong buntag kanatang tanan. Good morning guys. Tadyo mi kaadyo. Tadyo kaadyo alas 5 na kapin. 5:13 na ha. Hapit na alas 6 guys, pero ngit-ngit pagkuan kalibutan. Baga magdagom. Padong may merkado kung palit mi o pandesal. Tinglaba time. Tinglaba time. Palit pandesal. Tatag pandesal. Palit sa may pandesal guys. Kaya parisan mo. Say paris ni mo. Milo. Tsaka Gatas. Dara Miss Bakery. Ate guys, busy kadto sa ate. Ate. Gunitay. Te apili ko dari ti duha ka buok ti be. Kani puwahon ko no. Oo. Si Budikdik nanganak na ti. Kuan 13 kaso ag duha namatay. Oh. Katong mga cute nga tukoy. Good morning. Pagya dyan sa ate guys ha. Kuan mikiri. Mato na mi. Salamat ate. Palit na mig pandesal. Miss bye guys. Nami as pandesal nila ate kay init pa. Ito na kuan cover. Init pa kaado nilang pandesal guys. Diyan ka na nagbu man agamang mga bibi. Panda. Mig. Pertsuda. Nagbu mas gamato yung si gamanting. Ano guys. Gamanting. Tagaan sila pa. Pandahin mo rin. Gumatoy. Mana? Panda. Manda pa soda. Okay. Laman. Ngayon mo na. Mga unta. Mga unta ninyo. Si gamanting. Si gamatoy. Nakain gamatoy. Tapos gamanting. Luoy agusa. Luoy lang mas gamantitoy. Panda. Kamandag isa mo. Pangaan sa mong panla. Anara mo ha. Di na mo sunod ha. Apa? Tuwa sa aming budik-dik guys. Ito. Nagkaan na. So karon is tagaan ni og vitamins ni sila sa budik. Injikan meron pa? Okay, nagangad-hangad sila ni mo. Inaon si Kuya Kinkin. Nakigduwa man si Kuya Kinkin. Makigduwa na taraw pa. Nakigduwa. Himus ka azo. Bujik-jik! Kinokolo. Mga buyag na dun sila guys. Wah, ato manghudan ni taasan og lawas tong manghud. Murag kiri. Kana. Katong may las nga ni gawas. Adi totoo kanto siguro ambot asar na nalibog naman ko parehara mo sila mga porma. Magic Jack. Lagan na uy gino naglaag na tanawa. Ala. Oh. Hoy, ngihi. Porma. Wop. Grupuhay na sila, grupuhay. Ayon paglaag diha kay sang nahi mananap. Ang tambibuhan nila. 3 na sila kabuok. Good morning mga apo. Naglaag nagamang mga apo. Tuwa naman taon datos kasagbutan. Uli mo dari, uli. Budik. Ginuko pa, naglaag na. Uy, ginuko mga laaga naman ni taon ni. Pila pa ni sila kaadlaw. Ano pa? Upat pa ni sila kaadlaw pa? Gab? 4 days pa pero tanawa arang nang laaga na. Uli. Dari mo si mama. Dali. Paru G. Papa paru G. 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 Didi nang mga bajik-jik. Didi. So, sinikaray. Tanaw mo porma. Sinikaray, guys. Kahimas na lang dyan. So, guys, mang-harvest may karon sa talong. Kay nanay ning
kuan nanay mukuha dani. Yeah. Good morning sa. Good morning guys. Ana harvest nami sa talong kay naay mo kuha dani. So ag harvest na mo ron tanan adto ihandos na mo. Tag 40 pesos ag kilo. Good morning guys. Mawawon man. Morning, guys. So harvest mi guys sa talong. Oh, agtulo ka boys. Mo'y mang harvest sa talong. Uy, na nagdud. Wag buhok guys. Isay color na rin buhok ka day. Maroon. Maroon na color guys or pink. Ako unang buhok. Insan sa? Imong buhok. Buhok ko ng pink. Okay, so nanay puso agat ang mga mais. Ay, makakaon na tada ni puhon. Nasunod pas gaman titong. Thank you Lord. Harvest na po. Sunod sa dumpling. Kakat ng kim-kim sa kuan. Mami! Tumbalan ka ba? Ay, rek matumba ka tang kapazas. Ano na ni bunga? Di ana guys, ang among talong. Ma, to. Ma, nakatita ko. Ha? Batong guys. Pwede ka na yung bunga, tanawa. Barat ka bunga. Asa nang tutumbigli ha? Kita. Ito nakakita. Yaya kambot. Hinay. Hina? Bangan. Paro, G. Si kimi. Talong mo diha guys. May batong. May batong guys. Harabantos mo diha guys. May bunga guys. Alright. Ano biyag mo? So muna ni ang na-harvest na mo tanan guys sa talong. Karong adlaw. Thank you Lord. Okay, ang labaman meron makapalit mig sabon og Zone Rocks para sa mga puti, ha? Kali ako. Saan man nimo? Bangan. What's that? Uy, sus na nubangan. Magtawanan og has di naman nun tengah sa Year of the Snake ra baron, manang bantay ka jud. Kaya kag snake sa kalibunan. Labi nas palibot. Baksan. Baksan na day. Taas lagi. Daghan mangingani dito kuan sa Luway, Agapi. Agapi Luway, Bohol, Philippines. Luway, matita dyan nata si ate Nikak dato. Wala agra tayo lati pohon. Guys, manginam tayo sa gininit. Ang si Panda, tas Panda, halunas ng pisto. Hananas Panda diha guys, pwede. Dali na ya. Hindi na kunos Kuya Gail. Guys, manginam tayo og ininit. Hindi. Ngalit mandisal nga among napalit. Yes, namit siya. Ganahan ko na itong palit ni ate. Tapos ka nang remarriage kay lami ilahang pandisal. Init pa guys. Pandisal mo diha guys. Sini. Kuya, dali na mo. Ay, si Kuya, di ka pa akin. Ma, si Kuya, sige Kuya na. Manamig harvest, manapod may panuwas baboy. Natatad, ma-deliver mo daw sa taong kay palit ko may largog kuan kanang ay sabon og Sunrocks kanang labami. Puti na lang ito pa no, puti og may gamay di color. To sa amin dadto guys kay naanaag mo inject nila sa bidik-dik og vitamins ha. Kana. Inject ka na sila zapot dan og ikog. Lagi. Sugar ko ba? Wait, hindi na pagawa sa James no. Baba. Suko lagi sa budik. Nabtag isang kuwan. Ayaw pa dagkin. Pupda nag-ikog. Ayaw pa dagkaso.
Padaplin sa. Mana. Palaban sa isang mama. Luya. Mana sila yung mga ikog. Nakaluoy. Mana sila putol sa ilang mga kuan ikog. Luoy lang man taon sila durog po sa skilid. Ano guys. Putla na sila ikog. Luoy. Danenji ka na po na sila o vitamins. Natug isa mo. Yan taon sila na napabugnaw sagbot. Kami sisang atop. Karon pa mi na uli guys gikan ng laba. Mong manilabhan. King Plus. Saingan? King Plus. Umudag na po ka. Napanjikan kong dito ko. Saman? Bilamin. Ano to vitamins? Putlo na rin. Guys, nahuman na o paadyon ag baybay ni Budik, dia. So di na sila maintan. Tanawag pa porma guys, tanawag. Nangaligo sila datong kuan. Nangaligo sila datong kanang naay. Ito na natubigan man og gamay ag datos punuan sa kahoy. So then hala didi na mo didi. Ginaw ko na mo reaching naman ni taon sila. So okay ra na kana injika naman mo pang protect sa inzuhang lawas. Sige sim. Hindi sila mga intan kay hindi ka adyo og hapon. Nja. So kanisa. Okay. Alright. Adyo na guys sa gilahang pandong. Ni kamot dik, ni kamot. Suong. Suong bibi. Suong mga apo. Pero kuan kadidi. Kana, sus tabangan. Sige, nari didi. Kaning isa ba kay izara sang dunturan. Oh. Oy, ginoko. Oh, dana guys. Na, bisan hilak na kay wa na jaka kuhag suso. Daghan man ang didi ni diyan. Daghan man ang atngaw si mama say sobra man na ninjo. 11 niragod mo ka buok. Didi si mong mama. Ag atngaw sa imong mama 16. So napay daghang sobra. Hala ugay-ugad sa das ilahom. Ugay-ugad sa. Hala ka na, kulinga na sa ilahom, kulinga. Ito. So guys, magtiwas sa may daris Papa Gabriel og limpyo. Daris amang atamnan og palidya. So anay mi dari mag palidya atang itanam dana pader? Palidya? Ha? Pipino. Oh, okay ra pud. Mas kon magud ag pipino guys kay bugat. Bugat si ibaligja ba. So okay ra gud pud ag kanang naay okay ra gud pud nta ag palidya kay bugat pud ag palidya. Kasulaman kanang ati manunan ka adyo mo pareha ra man sa pipino pa. Pareha man sa pipino ag kanang naay kuan kanang palidya. So wala og tripod guys. Uy, na. Ha? Kapo ni waya ana makaluga. Uy, klaro. Nansa man sa Papa Gabriel guys. Uy, ginawa ko pa. Sorry ha. Uy, klaro guys, makaluza ko nun yung way kuan. Ansa? Nana, kapo. Kagwag mo nito pa. Dali ras sa tangan guys, kana bitaw yung ganin. Kana mga ugat-ugat, dali ras sa panang tangan, mga dali ras sa mahimlo. So tuli na gagad mi dari guys. Katuli na mi sa mga angka nang naay mini garden. So dari na mi bulang hujan ug kamutihan. So dito sa unahan, bulang hujan kamutihan gyapon. Dito maisan, taunganan, dari skilid na pipinuhan diha guys, pati dari pikas, batungan. So ag diri is pipinuhan gihapon. Daghan sin nangita ron og pipino. Kaso pa man mi pipino. Kay gamog pipino nga katong kuana naman das tangagi kay nadugnas naman sa wala pud inan. Okay. Tapos na tabangan na namo dali ra na mahuman guys. Ngana naman si Ja. Kani ba ngana kuana na si Ja. Kaya ron dali ra. Shout out ko sa Bading Buang. Isa man. Ikaw jaw. Hala oy, Ginoo ko naunsa man ang tao na si Ja. Oy, mura man ja tigi kalag-kalag. Mura magkalag wa mahamuze. Shout out dai ni mura man kag unsa man ka mura magkag nabuang-buang. My goodness. Libagbag mag-utok. Mura maghani ba? Duda na gani ko nimo. Ay palabis imong stress dai kay ko. Naunsa good guys, kandalusa juga as in. Super. Wa ka kabantay sa imong kaugalingon. My goodness. Ag tawo nga nanggi ag mga tawo nga nanggitarong imuhang hilabdan. Nuo ko. Kuya ba nimo ayo pangamong sa imong kinabuhing miserable. Naunsa man ka ati manan imong kaugalingon.
Ang nakay grasyang mga bot sa kinabuhi, di kay magsigira ka panghilabot. Ngano masuko man ka sa komentos mga viewers nga mo may ilang nakita, mo may ilang nadungog diha nimo. Nagdepende ra gud na day ug sa ikasultis mga tao diha nimo. Naluoy gud ko sa imong kinaidza. Tinuod lang. Luoy ka adjuk ka. Kaya ako pareha pa kog batasan nimo iskandalos ang dako ahan ang ibulgar tanan nimong baho pero di ko nga na day kay naluoy ko nimo. Ta tinuod lang. Si kay jud kog hilabti day. Kay na buot day kag magjagaw jokos na nagbash nga lapden ko. Tiya ba pag lapden ko hay man na. Huyo, malaparo na ho, wag gani ko laparo sa ginikanan ug nagan mi mali istoryahan ra gani mi. Malaparo na nungka. Mga ko laparuhang Gabriel nga mo na ihang karamay sa hirap at ginhawa. Nagabosog laparo. Mo na hina-hina aday. Gibijaan na unta ko sa humbana day ug bija pa kog batasan parehas nimo. Mo na day. At least ako day gidamayan ko sa humbana day sa hirap at ginhawa nagdamayan mi day. Kaso lang ikaw day gidaot mi nim sukmit gigamit pa nimo ang mga parents day. Ayo jud gingana kanaluoy jud ko sa mga parents sa tinuod lang. Kay bawo ko nga sila wa sila'y kalibutan sa imong kabuang. Kay bawo ka kung pa ka diha day hagbay ra maningan ha day. Naamang ka kisa goy ganahan makigatubang na imong dagway. Pagtuon padug ka wow sa imong kaugalingon day. Moingon pa ka nga taas mi og pride. Moingon pa ka nga taas mi og kanang kuan. Ngingon nga wa makapasaylo. Huy Ginoo ko Lord. Wa pingon ka nga wa may makapasaylo. Wa pa ka nakapangadzog pasaylo, nakapasaylo na mi. Pero ang nakaapa nimo kay masin og nalinaw na nga nagsigig jagaw-jaw. Nagsigig kag panghilabot na mo nga wa man mi nang hilabot nimo. Huyo para hilabta na mo. Kinsa ka. My goodness, naluoy gani mis mga ginikanan kay imong gingana. Naluoy man ganming nanay ni tatay ikaw na hinuoy sus. Kay bawo jud ko nga silas nanay sa tatay wa. Kay bawo ka na ako nahibaw-an day nga silas nanay sa tatay imura nang gipugos og kuan mi. Nay istorya mo na. So sige hilasan jud ko nimo day. Sa tinuod lang. Naluoy unta ko nimo sa tinuod lang naluoy ko nimo kay ngano naingana imong kinabuhi na miserable imong kinabuhi tungod ra pud nimo. Tungod sa imong binuhatan day. Huna-hunaan ang maajo day. Ayaw intaw na ipasundog sa imong anak. Maluoy ka. Kaluy imong kaugalingon. Muray hang ikatambag nimo. Ayo pag malinis day. Ako moingon gud ko nga bija kog batasan, labi naghilabdan ko. Sa tinuod lang. Di na batasan manghilabot sa kinabuhis laing tao. Kay bawo ka na. Kay na. Ayaw na lang jud ko day. Kay na. Maikag na lang ng imong maijaan mo bulgar imong kinaidja. Sa maluoy sila nimo. Mas naluoy pag ko nimo day. Mo nang ayus-ayusin mo ang imong kinabuhi day. Kay kami may pakialam og man sa pagka. Ayus-ayusin mo ang life mo day. Kay na kay anak, Ginoo kaluoy imong anak day. Kaning kamot di kay magsigig panguan ngano masuko man kag moingon ang mga basher og namalimos ka sa andaman og may ilang nakita. Ngano masuko man ka na og gibash kanila habay labot na og gibash kanila. Nga ila man ang nakita, ila man ang naobserbahan diha nimo, ikaw mismo nakakuanda na sa imong kaugalingon lugon sa ka. Lasa po nimo hilabot ka. Sigihan min mo gaot nagsalig ka kay di mo tingog. Kuiday, wa min tingog kay ngano naluoy mis ginikanan, pero ikaw kay kaluoy. Gigamit nimo sila para makakuan ka, ngilad ka. Gabaan baza ka day. Adto palabi day. Kay na. Mo ni ang gaba di magsaba. Sa tinuod lang paningkamot. Gilas kaso kad may kasulti pa sigihan naman kag daot. Sigihan kag daot wa kuno kay batasan ni nga na kay ngadto kuno ka paghatod kuno si imong gisuon wa gani kuno ka mo ditso. Ditso na. Kay wag si Papa Gabriel kuno naghatod kuno si igsuon didto wa gani kuno mo ditso. Siguro may naikan sila na. Mo na. Likay nila man ko. Mo na kuan guys nga mas maadjong mulikay kay insag mahinaykan si Zabaw taon nang ijahang baba dajon ra bag mo ni mauna my god. Kung tarong pa ka, di ka bisa as lucky day. Sa tinuod lang. Kay kanay mo pagka super ambot jud na kay something sa imong utok. Muna day. Sao na bitaw day. Giyon sa ninjo day. Ningan ha agahang Paris day kay gusto makigistorya sa gibuhat day. Gibunlot nimo, gibugbog nimo day. Di ra kay ikaw day. Di na lang kumagkuan og kinsa pay uban. So ikaw mo'y nagkakus og kuan giyon sa kuninjo, gipakaawawan ko nimo maadjo. Giingnan pa ko nimo kay mapriso ka nang scam. Huy, kinsay hang gi-scam day? Ginoo ko, mo na diha. Niingon pa kag mo ni nga na giyon sa man Gabriel, giyon sa ninjo, gipasakitan ni jug taman.
nakasamad-samad ang bana diha ba ko'y video, diha ba ko'y kuan, wa ko nagvideo kay ngano giprotektahan na agin suhang kuan, pero unsa man ron gisigihan min mong hilabot kay di mo miting, di man may mutingog. Nagtuo siguro ka di ka nasuklan no. Hoy Ginoo ko, imo na mismo may ni ingag suklan ka kay grabe na ka. Mura ka kinsang hari ada ng Inzo, pakauwaw lang kasi mo kaugalingon. Huna apod dungan sa imong posisyon day. Wa gani gayngan ana mga anak ikaw na hinuon. Kauwaw malamang kas katawhan. Nagpailalan jud kasi imong pagka-iskandalusa og pagka ngilaron. Ayaw pangamong sa imong miserabling kinabuhi day. Moray hang ikatambag nimo. Adyaw pangdamay sa imong kinabuhing miserable sa tinuod lang. No, moingon ka, moingon pa sa nga nasuya mo naingan huig ka. Miron na Ginoo ko. Kinsa gud pa naingon nga nasuya ka? Sa kinsa pa naingon nga nasuya ko nimo, my God. Kana imong kinabuhi day wa ko nangandoy. Ug labi na nga wa ko nagkuan nga maparehas nimo. Kay ngano, di ko gustong maparehas nimo miserable kinabuhi sa tinuod lang. At imana imong kaugalingon day kay bawo man ko sa imong baho. Danon para bazin imo angken og sa bot-bot imong giangken dira sa imong mabinuhatan sa imong ijaan og ijaan. Mahadlok lang man nagubang ijaan musultik. Pero sige lang. Mabot man ang panahon mabalgo mabulgar gyapon na. Oh, is kana ra hang ikasulti nimo day ayaw pangamong sa imong miserabling kinabuhi. Kay miserable man si ka masigin saen, nangamong-among man ka. Ingag nadato mi. Nadato si imong mata og nadato pa ko hang unang tabangan na hadjeng ginikanan ug hang maigsuon day hang maigagaw. Mauna day, magtigom jud ko una para sa future sang mga anak. Ug nadato ko day. Mauna. Naglegas man gani tagwa nagamang kita igo-igo ra man gani namo. Igo-igo ras gasto una sa mga madyo man ka. Kay isarang buok na imong anak. Sige pa ka pangadjos laki og kwarta natural mangadjo man jud ka kay imong anak pero ayaw intawon pa palabi day nga mahilabot ka namo day umilabot dal si imong kinabuhi mao nang pagtarang oy kay ang gaba di magsaba nimo day buingan pa kagwa mi respeto buang ikaw ra jing nagsulti ra day kay bawo jud kong sila ang mga ginakanan nimo ra gipugos kay halos imong tiunan ng kilid karon lang mo daot na buisit ka tuo kagwa ko kay bawo. Nga nag-ingan nga napugas ra og ingon napugas ra istorya kay imong kuan-kuan. Hilasan imong dagway, dajon na ba nimo panujo na ng sukmid, dajong panguan. Hilad ka. Katubi tong si Gabriel mo nag kuan nga mo ni ingana sa imong gibuhat. Ako mo imong gipakawawan og majo sa imong Facebook nga iris man nimo. Wanta nimo irisa. Oro maila nang imong kabuang. Krunte. Nakaako uri pagkasig atubang ning kamera sige panghilabot na masig panaot na mo ag kami wala ba din may manghilabot nimo masig magkinaon sa nimo kanabuhi di pud manghilabot nimo uy kinsa ba ka ayaw pud mahilabte idamay-damay pa na nimo nang ginikanan wala ba nailabot na nimo kabuang oy apil-apil nimo arong inglon ka hilas ka jo kung sa bagay wa man may pakialam og imong pangiapil ang amo lang ayaw mahilabte sabot ka krunte uy beut pure gaba ngamong isang miserabling kinabuhi. Istorya, kawawan. Kung maka-istorya, burglar dyan ka na, sukmid buanga ka. Oh, gato. Ulam ko nimo. Kato lagi siguro si Zao. Kawawan dyan kang buanga ka. Kato lagi siguro si Zapa, og di ta mo tingog. So karon kinahanglan na pud amang kuan nagamang kuan oy arong. Di ka mo hilom. Ako istorya buanga, kawawan lagi ka. Man eh. Mao na. Pagtarang si mong pagkatao day dadyo na batag kaingog panujo ng sukmid kay papiling victim mo ni mauna kay si kuan mga bisag kinaiza uy Ginoo ko day murag halos tanan na naman ng kuan imong gikuan na magipahid na mo sus Ginoo ko gaslos nimo ayaw kasuko day kay ngano mga viewers nato mo'y naka-observe na kanang nang comment diha day di na mapugnan day kay ngano sila mo'y nakabantay ug unsa ka sila mo'y nakakuan nga always na laman. Hilas ka juka. Kami diri na ning kamot ra migamaan nang moy kumoy sa mga kadaadlawng gibuhaton nimong hilabtan baga kag dagway. Kana imo pagkahilabtanan day ug naning kamot pa ka basin pa. Sayang ka ajo day. Sayang ka ajo ag kuan kay ngano kay baho ka sa tinuod lang ug wa pa ko nimo hilabti day wa pa ko nimo kuani. Ikaw na next tabangan nilang ate. Ikaw na unta kaso lang buang ka. Gaba kag batasan di makairo pati si Satanas mo surindir nimo sa tinuod lang kaya palabi kay basin sang magiring ka huktan sa kakadugazan day grabe ra ba din imong panamay na day kay kaliwat ko buang nga na uy di sa na kalimad
Jag ikaw, unsa man ka? Ikaw mismo si mong kagalingan, labaw pa kas buang. Grabe pan mo panamay. Sus. Tamay lang. Nasakitan ka na tamayan sa viewers no. Dilalim no. Dilalim lagi mata majanday mo nang hinahinay. Okay. Lagi pagubag at ugat. Hinahinay day kay viewers na mo ning kuan mo day. Sila na mo ning husgan mo day, di ako day. Ako igor ako ning kuan mo kay always na lang kami mo mga hilabtan. Masige badleng nakas mga izaan ug gizaan ngilad kag kinaiza. Buang ka nang inabuhi miga mga hilabtan minimo. Nampak ang dake. Dagway ni Musos. Gaba. Tunon. Dagway ni mo para si mong batasan. Mong udzaan ni taon nga wala nang hilabot, hilabtan nimo. Ngilad ka, naluoy ko si mong udzaan. Kamaadjong tao danay nga naon nimo. Nakalimot ka, imong gipasakitan na. Nakalimot ka. Basig nagtuo ka. Ingon pa ka kay nanasmag mo na nga, nanasmag sa ban, nasmag si mong mata. Ilaro na punta nimo artista jud ka day. Tina pag angay magkuan ka, mo kanang mo apply kas kuan ka ma artista ka. Nampakang dako buang ka. Tuo kang buang ka di ka nasuklan. Na nabuang na gajud. Huyo para di ka nasuklan. Wad ang tagrespeto nimong buang ka, napakahilumi kay na lagi kuan pero kanimong gibuhat namo. Imo na may gitunub-tunuban ug maadyo. Wa ka mahadlik sa gaba day, ujuan ani mo day. Gilad ka. Luoy lamang ko sa imong mga viewers day. Nabutaan sa imong kabutbuton. Naluoy ko sa mga viewers day. Si nanay imong giapil-apil sa imong vlog. Buang kang dako. Halos na lang imong tiil karong mo kuano nimo nagtuo kag wa ko kay bawo. Uy day, kabuang nimo. Mao na day, hinuklubig maadyo day ha, hinuklubig maadyo day imong binuhatan. Before ka sige ngaw-ngaw diha mura kag irong buang sig usig. No, ati mana sana imong kaugalingon kay basig magiring na ka.